Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Ako nakasabot nga ang imong hunahuna na bala ka bahin sa pagkabanhaw sa mga patay. Oo. Unsaon ka kini? Tanawa. Walay pagkabanhaw hangtod human sa pag-anhin ni Kristo. Adunay panahon nga gitakda nga ang tanan mo bangon gikan sa mga patay. Adunay gintang tali sa kamatayon og sa pagkabanhaw sa lawas. Og kahimtang sa kalag diha sa kalipay o kasakit hangtod sa panahon nga gitakda sa Dios nga ang mga patay mo bangon. Og hiosahon ang kalag og lawas. Og dadon atubangan sa Dios. Og hukman sumala sa ilang mga buhat. Ang kalag ipahiuli sa lawas og ang lawas sa kalag. Og ang matagbahin sa lawas og lutahan ipahiuli sa iyang lawas. Bisan buhok sa ulo dili mawala. Og unya ang mga mataraw mosidlak sa gingharian sa Dios. Apan ang makalilisan nga kamatayon mudangat sa mga dautan kay walay hugaw nga mga butang nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Gikinahanglan uban sa kaangayan sa Dios ang mga tawo hukman sumala sa ilang buhat. Kung ang ilang mga buhat matarong, kini ipahiuli ngadto ni ana nga matarong. Ug kung ang ilang mga buhat dautan, kini ipahiuli ngadto kanila nga dautan. Apan, kung sila naghinulsol sa ilang mga sala, o nagtinguha sa pagkamatarong hangtod sa katapusan nilang mga adlaw, sila gantihan ngadto sa pagkamatarong. Og sila mubarog umapukan kay tanawa. Sila ang mga kaugalingon nilang mga tighukom mubuhat man umaayo o dautan. Koryanton ayaw pagdahom nga kay gikapamulong na ang mahitungod sa pagpahiuli. Nga ikaw ipahiuli gikan sa sala ngadto sa kalipay. Ako moingon kanimo, ang pagkadautan dili mahitabo nga kalipay.